Ang kinabuhi tulo sa pangandoy, daghatagdang mga buod maabot. Apan ang kalasan sa kwarta, naghimo sa atong mga dambong mga kalayo. Kalasan o kwarta, padulong sa walang mga kahabo. Nagikalimtan ra ang buhi nga gibunggan, walay tumong. Kalasan o kwarta, naguba ang tanan. Siya kanunay mag-Starbucks, mga K-pop tickets sa mahal nga mga restauran. Magkusik o kwarta, mga luho nga walay katapusan, mga plano nga nagkawala, walay padulngan. Kalasan o kwarta, padulong sa wala, mga kahabo nga gikalimtan ra, ang buhi nga kipunggan, walay tumo. Kalasan o kwarta, nakupa ang tanan. Kanunay mag-Starbucks, mga K-pop tickets sa mahal nga mga restauran. Magkusik o kwarta, magkusik o kwarta, magkusik o kwarta. Siya kanunay mag-Starbucks, mga K-pop tickets sa mahal nga mga restauran. Magkusik o kwarta, maguba ang tanan, naguba ang tanan. Ang pipakan nga puno, karon hawa na, mga bisyo o luho nga dili malikayan. Kwarta nga gigasto, bisan asa lang, mga danggo nga nabuwak, walay kabot nga higayon. Kalasan nga dili na pamakitaan sa katapusan, ang atong mga bulsa walay sulutanan. Panahon na para magmatnon, ang kwarta nga atong gitigong. Dili angay usikan, kinabuhi nga maabot sa pagtipid o pag-amping, mga danggo matuman. Kalasan o kwarta, padulong sa wala, mga kahagong nga gikalimtan ra, ang buhi nga kipunggan, walay tumo. Kalasan o kwarta, nakupa ang pangalan sa pagtipid, paggasto sa hustong paagi. Ang kwarta dili usikan sa mga luho nga way pulos, mag-focus sa mga panginahanglan, dili sa mga gusto. Pagtipid sa kwarta, ang maabot ang damgo. Paglikay sa Starbucks, K-pop ug mahal nga kaon, lantaw o concert, halata 4,000 ang ticket, perting mahala, unsaon mana, hala palito, bino o beer, ilim nung makahubog dayon presyo sa palalikon dayon reklamo. Hingon anak kapaig, ang taong gastador, pag-amping sa kwarta, aron ang danggo matuman. Kalasan o kwarta, leksyon nga atong nakatunan sa pagtipid o pagpatunog, dili pagusikan, mga danggo nga natupat, pinaagi sa pag-amping. Kalasan o kwarta, dili na kita mo balik sa karaang pamatas.